Tara maga, maningkamot ta maga para natay makaon maga o karon maga. Sugdan na nato maga ato na din na tiwas maga. Kasi humani maga makap. Mapisar po tani maga, makakwarta na po taga, makapait na po tag isang kilong bugas. Maga, salamat kayo sa mga viewers mga, salamat kayo sa tanan ng mga. Sa lolo ko sa tanan mga. Thank you mga. Maga, hinahinay ta maga. Yo! Oh! Ah? Ah, di ko po kudugay.
Maga, salamat kayo maga. Sa tanan ako mga viewers niya maga. Bali, sorry kay maga, naluya ko karon kay kapoy jud ko ka maga. Kapoy jud ko maga, ramdam na ko akong lawas maga na kapoy jud ko kay gikan ani maga buntag. Kutob ta hapon trabaho aning pamagol. Yani, og pagkagabi maga mamana pa ko maga para may pasud-an mi. Di na lang ako magnuno na makakuha kog daghan ng kabligya kay di na po ko makalahutay mga pagpamana kay kapoy na lagi. Mo nang pasud-an lang maga pero mo na pagabuntag lagi maga. Ano, yabot na kog kakapos ang lawas pero usay ako agong taon sama ani karon. Yagon tala na ako maga bisag kapoy nako kay para may income ta may agit ta kada adlaw bisag piso. O bisag pila ka piso maga. Kapoy na maga pero salamat gyapon ang Ginoo maga kay da po kay kusog may lawas. Salamat po ko sa inyo maga kay naaga po mo suporta sa kuwang na ako sa nanan-aw sa mga video. Salamat kay sa tanan na maga. Unta maga mag-like o mag-share mo sa akong video maga og mag-subscribe mo maga. Thank you kayo maga og maga. Salamat kayo maga.